Hello guys! Welcome to another episode of Buntis Vlog. So I gained so much weight karon nga nagbuntis ko, and it's normal, nothing to worry because you are preparing room, or I am preparing room for this little peanut inside of me. Now, well, for today, let's flaunt that bump through this maternity dress haul. I have 7 dresses na i-haul for today. These are my favorites. Ang uban ani hinatag, ang uban pinalit na ko. So, dili na natin padugayan pa. Let's start. First is this formal, semi-formal, semi-casual na dress that I got from Kikay Match online shop. Hello, Miss Bea. Thank you so much. Kani siya, naani siya kwelyo, details. And then, from here, gikan din ni sa kwelyo, hangtod diri sa end, sa tip part, na ay botones. So, pwede rin na nimo siya i-close, and then nothing to worry because stretchable ang iyahang tela. So, mag-stretch jud siya. Parehas mi ni Miss Bea, this is our favorite. And, ang bukto niya, it's long, and it's up to you kung gusto nimo imo habang piloon or as is. Next is this spaghetti type dress that I got from my mother-in-law. Kanigihatag niya ni sa ako. Simple dress, very simple. Presko kaayo siya tela. I like the details because it's black and white, pero ang iyahang print, cherry and flower. Lakas kaayo, kusog kayo makapababae. Pero dili siya, tingana siya ka corny nga dress kung makusulti nimo. Because ang color niya, it's elegant, black and white. So, pwede ni siya pambalay, pwede ni siya panlaag. As for my case, pwede nalaag na nako ni siya, and very comfortable. And din sa likod, naana siya garter. So, pwede rin na siya mabinat-binat din ha. Depende sa imuhang bust size. So, for me, this is considered as one of my favorites. Number 3. So, kani siya, gikan po ni siya sa ko ang mother-in-law. Ganahan kay ko ani because elegante kay siya tan-awon. At first, pag tan-aw ni mo ning ani, dili siya ingon anak kanindot, pero pag suoton na nimo, nindot kay siya tan-awon because ang iyahang bukton, dako siya tan-awon, pero pag suoton nimo, flowy di ay siya. Flowy siya, so komportable siya kaayo. Naa siya butones, ang details niya, gikan sa taas, hangtod din sa baba, pod, sa front na siya. Ang sa likod, na ay ribbon. Pero, kung dili ka ganahan mag-ribbon, ayaw ka bala ka kay, naaman ni siya'y botones. Ayan. Naa siya'y botones, so pwede siya tanggal-tanggalon ang kaninga area. And, ang tela niya, cotton, so komportable kaayo. Kanipod, nindot kaayo ni nga details niya. Ayan. So, wala ko na-expect nga maganahan ko ani. Fourth nga maternity, this is not a dress, but this is mura siya grumper type, diretso, pero elephant ang iyahang sayang legs, so makamove jud ka freely. Stripes, spaghetti ang sa taas nga naapoy details nga halter, and kani stretchable because na ay garter diri. Kani siya guys, dugay na ni kaayo sa ako dili pa ko buntis, basta dugay na ni, napalit na ako ni siya, and nasuot na nako ni siya sa isa sa mga episodes sa Mayong Buntag ng Danao Sabado, katong naami sa pool ato. And ganahan ko, wala ko katuo nga karon man good struggle kaayo kung sa mong suoton nga buntis ka. So
isa sa mga nisakto pa sa ako, praise God, kani siya. Kanina palit po na ako ni kadtong 3 months pa lang akong tiyan. Ganahan ko because sabay siya sa uso kanang patches, 'di ba? Uso na ng patches karon na siya patch na flower sa dinhi sa imong heart dapit or sa imong left bust, and then bukton, pero sa likod sexy siya because letter U, dako kayo ang letter U. And ang pinakalindot pa gyud ani, fit siya pero taas. It's below the knee. Naapag yo'y slit. So, dili kayo siya ingon anak ka basic nga sinina nga or dress nga inyong makuan. And ang good thing ani is masuot pa na ako ni siya kung dili ko buntis, diba? Because gamay siya eh. Ang nakanindot, stretchable. Last but not the least, kani. This one is also from Kikay Much online shop. Nindot, it's very short, na ay kwelyo, na ay botones. Depende sa imuha kung gusto nimo tibuok botones i-close or duha lang or isa lang. Sleeveless and comfortable. Kani siya, na siya wala ko kailaon sa ni siya nga tela. Pero at first na ko ni nasuot, medyo katulan ko. Pero kadugayan, comfortable na gihapon siya kaayo. And then sa likod, silk nga black. Silk. Ay, di man siya igang, pero lindot siya. Ganahan ko, komportable ko. So, muta ko mga favorite nga mga maternity outfits. Naalang ko'y tips para sa mga buntis din na o sa mga mabuntis pa. Una, money matters. Dili nimo kinahanglan magpalit og mahal. Kung naay maghatag sa imuha, dawata because blessing na siya. Or, kung magpalit man pod ka, i-make sure nimo nga bahalag barato basta nindot og style. And speaking of style, tip number 2, comfort. Always good siguraduhon ninyo na komportable mo sa inyong suoton. Like in my case, dili ko komportable atong mga long na mga dresses kay putot man ko. I'm a short girl, so dili ko angayan og mga ato. Ang bagay sa ko katong mga mugbo. Komportable man ko, and so unsay problema, diba? Basta as long as dili ka maulaw o dili ka kanang magmurag conscious kay ka sa imong suoton. And number 3, isi ituit pod nga kanang imuhang gipalit or imuhang nahiram or kanang imuhang maternity dress on hand, magamit pa na nimo miski dili ka buntis. And that's a very very wise nga mga nga tip nga kanang magamit pa nimo in the near future, because balik ta sa tip number 1 nga money matters. Karon nga buntis na ta, ang ato ang i-prioritize na in the near future ang ato ang naging baby. So siguro mura isat aside na nato ato ang wants kay kinahanglan na unahon ang needs ni baby. That's all for today, guys. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe, or kung naaman mo suggestions, comments, please comment down below. Thank you for watching. God bless, and to God be the glory.